Usa Kanhi Barangay Kapitan, aktibong iski chairman, ug laing upat ka mga tawo nadakpan atol sa bypass operation sa mga sakop sa Dumanjug Police Station dito sa Barangay Sima. Alas 5 kagahapon sa hapon, duha ka nilang hilagway nga high value target. Si Chona Carion sa report. Subject sa bypass operation mo si Raul Sarumines, 48 anyos, Kanhi Kapitan sa Barangay Sima. Nasikop usab sila si Roy Alan Lambo, 23 anyos, SK Chairman sa Barangay Ilaya. John Anthony Macasero, 27 anyos, taga Barangay Kalubuon. Wilton Nunez, 38 anyos, ug Jovi Nunez, puros taga Barangay Tangil, ug si Leonie Dupalag, 29 anyos, anak sa Kanhi Barangay Kapitan. Di kini ato ang subject, usad ni ka surrendere sa ato ang station, unya impadayon gyud gyapon siya siyang buhat. Gi-categorize po ni siya nga provincial level high value target. Kauban kaniya ang usa ka SK chairman sa usa ka barangay, unya gi-categorize po ni siya ka usa ka high value target municipal level. Gidugang ni kabagnot nga ang panimay sa Kanhi Kapitan mo'y giingong suyupanan, mga pinakiting shabu ang nasakmit gikan sa mga dinakpan. Ang iyang source, Cebu City. Salamat po ta sa mga aktibo kintas mga katawhan nga din mo primitive sa tuwa diri nga doon na mga lain-laing mga tao nga may busod anang lugar nahadlok na sila kay lain kitag mga dagway. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.